Hello mga gagayam, mga ikit, mga kakabsat. Adadtoy manan ni ikit yung nga tarabitab. Itatangal daw ag istorya akmanon. Ti istorya mo tatani ko Ni ikit yung nga tarabitab ket aji duwa nga agkwa, agnobyo kan agnobya. Daytoy nga kwa. Daytoy nga agnobyo kan agnobya. Napandamot ijay Luneta Park. Amoy da ijay Luneta Park. Ijay kwa, jay Manila. Tapta, di pasya-pasya da, pag napagnadamot, kas jay, di kwa medyo nabanugandan. Napandamot nagtugaw, damot tinakita da nga may isang bench ijay. Nagtugaw da. Tapta, pangliplipasan ti kwa da, oras da. Kunada na pagkasundoan da nga kwa. Kas ti aramidon taman, kunana. Sika, di ko na yan, di lalaki yan ti kwa, yan ti darling na nga babae. Nobya na nga babae. Kwa, agibaga ka iti fruits. Fruits ti ibagam, syakmot, prutas ti ibagakmot. Agitay ngay heroes, kakasjay. Tatta, bawat maibagata. Di ba ako na ngay nalipatam ti kwa, ti nagparot, naggabot iti buok ta kilikilim. So, bawat ibagata nga kwa, nga, bawat ibagam nga fruits, gabutan ta iti buok ti kilikili. Kuna na masyay. O sige, kuna na ti babae, ti girlfriend na. Tata, kuna na nga kasi di girlfriend. Grapes, kuna na mat. Adi, okay, grapes ko na nga kasi jay. Intaya mo di lalaki DJ, kilikili na. So, pinarot na may isang buok. Tapos ko na naman nga kasi DJ ko, lalaki. Andres Bonifacio. Sige, pinarot naman. Andres Bonifacio, di pinarutan naman di buok, di kilikili ni girlfriend na. Tapos ko na naman di girlfriend na. Apple. Sige, parot. Apple. Parot. Ba't nga kasi jay. Tapos, ko na naman di lalakin. Jose Rizal. Parot. Isa parot. Ko na naman di girlfriend. Ibikwan. Di ko na naman niya kasi di babaen. Di girlfriend. Guyabano. Okay, Guyabano. Parot. Tapos ko na naman kasi di boyfriend na. Gombosa! Gombosa! Hindi talo ate. Nga buok yan, tikilikili ti girlfriend na. Ako tulok-lok saunan, day ko yan na girlfriend. Pero may tulok saunan, tatako na namat nga kasjay, gumbor sa gayam. Kuna na, doon katimpok ka namat. Fruit cocktail! Kuna na, tati ginabot na ang amin, di buok, tikilikili ti boyfriend na. Ay na, ako amin nag-breakdown Okay mga ikit. Bye!